Gitawag nato si Kristo nga maayong magbalantay kay iyatang giluwas gikan sa kamot sa yawa. Pero ang yawa kay siya may dautan dinhis kalibutan, dili mo surrender. Mao nang bisan pag giluwas na ta gikan sa iyang kamot, kabuuton gyapon ta siyawa para mabalik ngadto niya. Nya kung magkumpiyansa ta, matud pa ni Kristo, maagaw gyud ta. Nya unsaon man aron dili ta maagaw sa yawa, kakuan mo nang agaw, snatched or stolen, makawat ba, kanagong gagupot kag bag nya labnihon sa kawatan, giagaw ang imong bag. Nasa na ka ng ingong agaw-agaw. Agaw-agaw, manag-agaw, agaw. Pero kanang agaw, snatched. Ana, gilingi ako no, imong tupad. Ing na, wa pa ka naagaw. Mungutan abay, na wa pa ka naagaw. Sa Team Marcos o Team Duterte, karon, kinsa Manila ang naa sa turil sa maayong magbalantay o kinsa Manila ang naagaw na yawa? Kadtong naagaw sa yawa, di na to butaran. Kadtong naas turil sa Ginoo, kung naaman, mo'y atong butaran, ugma. Ngilingay mong tupad, ing na naglista na ka? Ing na kano ba? Ing na nakailinista? O gwagan ay kay gilista karon, posible maagaw ka. Maagaw yun ka. Kaya nga naman, diktaran raman ka na mga tingog des palibot, nga dili na tingog sa Ginoo. Nagdungan-dungan o himog eleksyon ang atong simbahang Katoliko o ang atong nasod karon sa midterm elections. Niadtong May 8, naka-elektag bagong Santo Papa, si Cardinal Robert Prevost, taga Chicago, niya Agustinian, o kaning American. First American na Santo Papa na elected. Nigasto ba sila kwarta? Nigasto pero dili gikan sa bulsa ni Cardinal Prevost. Nangumpanya ba sila? Wasad. Nagtigom ra ang 133 ka mga cardinals, nya wa sila communication to outside world during those days sa conclave. Nagampo sila. Magampo sa sila, nya human butasyon. Nya nibulhot ang aso, itom ang aso dito sa Sistine Chapel. Wa pa sila kapili. Kay ang timailhan nga nakapili na, muputi ang aso. Ambot kapila to ni itom ang aso, kausar man tingali. Pag ikaduha, ni puti man dayon. Pag di sila kapili, di kabot og 2/3, wa sila napilian, nagipili sa 2/3 of their number, magampo na sad sila. Pero way kumpanyahay. Magampo na sad, mangayo sa Holy Spirit og lamdag. Unya, butasyon na sad. Og di gyapon kaabot og 2/3, wa gyapon napilian sa 2/3. Ila na sa tong sunogon, itom na sad nga aso. Nya ampo na sad. Ana, kita sa atong nasod, unsa may atong style, inigpili. Naay kumilik. Haron mo gawas ang kamatuoran, naay kumilik nga naghimo og election code. Og sundo na siya, mugawas gyud ang kamatuoran, more or less. Ang ato sang simbahan, doon na sad sila'y electoral process aron mugawas ang kamatuoran. Kay ang maayong magbalantay
kana mangyong tao nga nagpuyo sa kamatuoran dili ng mga bakakon. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang atong unang magbalantay ang mga apostoles sunod ni Kristo, sila si San Pedro, San Pablo ug uban pa, gipanglutos sila sa mga taong bakakon nga nagkupot og mga gahom. Pero si San Pablo, Barnabas, lig-on kay silag baruganan nga niingon, padayon mi, itaktak namo ang abog sa among tiil. Kamo wa mo maminaw sa pulong sa Ginoo, biyaan mo namo adto mis mga hintil or mga pagano, og nalipay sad ang mga pagano sama nato, kay kita diayng tanan giofiran sa Ginoo nga panood mo sa among turil. Pero ang unang requirement, mamati gyud ta sa tingog sa Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon, ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing nakarong eleksyon na kinsang tingog imong gipamati. Kinsang tingog. Sa akong nahibaw-an, wala naman ko nibasa karos bag-o nga omnibus election code, pero nagtuo ko nga momao ra gyapon nalay ginagmayng adjustment tungod aning atong kuan counting mura nagkuan siya ba kanang machine ang counting, pero ang ubang mga principles mao gyapon. Ang gisintro gyud nga babagan sa atong kumilik kana gyung panikas panahon sa eleksyon. Og ang duha ka main nga panikas kana gyung vote buying og dagdag bawas kanang adjuston ang resulta. Ang vote buying kanang dili manghatag og kwarta ang kandidato. Wa bay nang hatag og kwarta? Gahapon na ako'y misa mga alas 3 sa hapon, igawas ko mga alas 2 pasado. Pag-agi na ko diha sa may kugon, di hapit kaagi, purting daghanang tao, purting motor. Multika motor gyud galabi. Banig ang motor nga to. Ngano maning porte maning daghanang tao na itari nagsagaron motor or suyop usahay. Wa padir na ay panghatag og diha na ay balay diha nga naay gamayng gate nga giablihan yan na ay tent dito sulod. Sus murag yung mga lampinig dito gahuot, apil na tong galisod og lakaw ito ana unsa may gipanghatag ato, ambot lang wa man ko na naog hunahuna sa ta ko moapil dito. Nya pag-abot na mo dito sa poblasyon, unahan na ng Grand Mall, huot na sa gayo. Perti gyapong motor. Mao gyapon, nagyapon dito yung lugar nga murag giablihan lagamay, gahuot gyapong mga tao dito. Kay naa ko noy gipanghatag. Nya misa ko dito, dapit sa may Wigis, dito man ang misa. Pag humana man ko misa sa Cebu City, di mo diretso mi ngadto sa padong na lang mi agi lang mi ngadto sa Tarman. Dugay kay mi nakalusot anang Grand Mall kay porting huota tungod lagi atong naa dihay nang hatag. Pag abot na namo ngadto, ay salamat taon tuloy-tuloy na. Abot atong may Petron katong iskina padong nga tuliko sa Amara. Huot naman sad kayo. Dito na sa di ay nang hatag di ay mao gyapon pormaha ana perting huota. First time in my life nga 2 days before sa election na ay manghatag. Semblance of vote buying mana. Gani gipahunong sa atong kumilik kadtong tag 20 ang kilos bugas dinis ato kay basin unyag maaan nga vote buying. Nya kadto unsa man to? Nya ningon sa tong akong kuyog nga driver, ay kani pa dinhira ni pero tuam sa dito sa amo, tuam sa dito. Ambot og hain pa kay dunay nang hatag. Ilingi ay mong tupad. Na niapil ka ato? Lingi ba?
Minaw nga na, basig liot-ot sa na dito. O nakadawat yung kong text, pipila ka text, pader, dito na ka. Naku, uy, nanghagad pa. Uy, Ginoo ko. Unsa kay dangatan aning eleksyon na. Harap-harapan naman sa una, kuan raman to, ryumor-ryumor raman nga, kinamangay ko no, kanang 3 days, 2 days, kaya pahunongo naman ang kumpanya. Kanusaan ni Honong ang campaign? Officially. Hawa ko kibaw. Pero basta few days before sa election, honong na ng campaign. Mingon na sila, kamang na. Di na campaign, kamang. Pero ako kakitag, nagkamang-kamang sa una. Karon dili, kamang. Public. Public. Lambot lang. O kung say justification anis kumilik. Ang second, kaning dagdag bawas. Kanang adjason sa kumilik ang result kuno. First time nga naa sa social media, nakita na nato nga dunay nagrally 3 days, 2 days ago, or gahapon, dunay nagrally dito sa atubangan, gyud sa kumilik, dito sa Intramuros, sa main office, pinanguluhan nila ni Attorney Glenn Chong. Og ilag yung gi-public og declare nga ang kumilik tikasan. Nga naay anomalya ang kumilik. Og gi-public og declare dito ni Attorney Glenn Chong nga gi-accuse niya ang kumilik nga naay daghang anomalya. O gusto siya nga ikihas siya sa kumilik aron mag-abot sila sa korte og magyagyagay sila sa ilang ebidensya. Og iyang sulti dito na ana sa social media. Sugod man ting ito 2011 niyang siging monitor kay advocacy man na siya for clean and honest election nga naagi daghang tikas labi na gyud sa 2016, 2019, 2022 nga elections kuno. Og iyang gi-challenge ang kumilik. First time ni nga gi-challenge kanaog mo diha, gawas mo dire. Mag-atubang ta, ikiha ko ninyo. Wap adyo ko noy nikiha niya. Ambot ka karong after election, naaba ka. Posible ba nga way nikiha tungod kay tinuod ang iyang gihuptan nga kamatuoran? Question mark ni. Mo nang ang kiha ni Glenn, ang accusation ni Attorney Glenn Chong, dagdag bawas na mudawat kuno og bayad ang kumilik. Pagkasubo palandongon. Mo na nga kong hangyo karon nato, magampo ta. Nakaingon ko, unsa kay mahimong resulta niining atong midterm elections ug sa sunod pang mga elections, kung karon makita na nato in public ang hinatagay og kwarta, makita na nato nga naay mga tao nga isog na kaayo nga moatubang gyud ngadto sa babaan sa pultahan sa kumilik ug manghagad nagkinihaay sa kumilik commissioners. Unsa naman di ning atong nasod karon? Kumusta naman? Naa pa bay kamatuoran panahon sa eleksyon? Ang atong paagis pagpili og good shepherds, mga pangulos atong nasod, good pa ba ang atong system or bad na? Kay kung ang atong system sa pagpili bad, then we will choose bad shepherds. Ang atong simbahan nagpakita og nindot nga ehemplo, maampuon, mapaubsanon, open sa kabubuton sa Dios ang pagpili. Gani sa akong nakita diha sa social media na ay mga analysis diha nga gipanghatag, kining atong napili karon na cardinal, si Cardinal Robert Prevost, sa analyze nila, layo ra kay ni Cardinal Tagle sa mga kanabang sanay nga na survey ba nila sad, pero way labot ana ang simbahan ha. Kanilang mga tao nga gusto lang yun mag-survey kunuhay, mag-analyze. Si Cardinal Tagle nakakuha og naa sa 25% possibility nga ma-elected siya nga Pope. Kanini si Pope Leo XIV, ang iya ra gid aning percentage sa ako nakitaan dito, amot na sayop ako ato, 0.6%.
ang iyang ano bang murabag sa mga survey nga posibleng ma-elected siya. 0.6%. Nya nganong maumay na Santo Papa kay mao'y gipili sa Espiritu Santo bunga sa pag-ampo sa mga cardinals. Karon kita galibog na ko aning survey na ay survey nga ipagawas nga hapit tanang kandidato nga naa sa line-up sa Team Marcos maoy sod sa Magic 12 sa senador. Igsunod sa natong tan-aw sa laing survey, hurot sad ang 12 ka senador tuasad sa Team Duterte. Hain man ani. Pulo sila nag-claim nga tininuod ning among survey. Hain ka ani ang tinuod nga naa man gyoy gitawag natog 180 degrees nga difference. Unsa man na ilang survey? Manginana ba? Dili ba ni mind conditioning? Aron nga inig-abot na sa resulta kung kinsay makatikas, ipahaom nila sa ilang survey, aron mo gawas kunuhay nga mauna na ang tinuod. Tabunan ang kamatuoran. Ang atong good shepherd is the truth. Sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang dinhi nga nakita niya ang mga tao nga nagsulob og puti didto sa langit og naay mga palma nga gidala. Sila kuno to ang nakasugakod sa mga pangluto sa kalibutan. Ang kalibutan, mga igsoon, anti-truth, anti-life in general. Unya, kung gusto tang maluwas dinis kalibutan o maminaw tas atong good shepherd nga mao si Jesus, kinahanglan kitang magpakamatay. Karon, Mother's Day nato. Lingi ag usab imong tupad, ing na Happy Mother's Day. Niya, kung amahan na siya, doon na gina siya gihimong mother. Nya, ang imo sang mother, Happy Mother's Day. Pero ang pangutana, ang atong mga mothers karon, good shepherd ba or bad shepherds? Pro-life ba o anti-life? Kanang mga mothers nga dili gustog daghag anak, 2-child policy, 1-child policy, pro-life pa na o anti-life? Kanang mga mothers nga magsige gamit og pills, magamit og condom, IUD, ligation, og labaw tanan, abortion, good shepherd pa na o bad shepherd? Hinaut unta, nakitang mga katolikong mga mothers, advocate unta ta life. Ang atong mga mothers karon, dili ba mga bakakon? Advocate ba sila sa truth? Kumusta ka ha? Unya kung mamakak na sila, unsa pa man na sila, good shepherd or bad shepherd? Kusga. Mao na, kay magtudlo sa ilang mga anak og pamakak, mahimo sa nang bakakon, mulingkod nas gobyerno, gagikan man nag-inahan, gagikan na ginikanan, kining mga bakakon na to, mga politicians o mga leader sa simbahan o sa gobyerno, produkto ni sa mga inahan o amahan nga nag-umol nila. Ug ang bunga, mao na nirong nahitabo sa tong katilingban. So we need to teach children how to be truthful. Matod pa ni Kristo, I am the truth. I am the life. I am the way. Truth. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing na truthful ka sa imong naong. Ina-truthful ng imong naong. Nya, dili gani ing na bad shepherd ka. Si Jesus nagsige na og pananghid sa iyang mga apostoles. Kadtong hapit na siya patyon. Ako sad mananghid sa ko ninyo pero dili ko patyonon. So, karong sa dili madugay, karong June to, mobiya usa ko diri kadiyot, moadto ko sa Amerika. Nya mabalik ko sa dili madugay ika July to. Pero di na mabalik, pasabot ana basig ni balik na ko ngadto sa amahan. So kasabot mo ana, giingon ni Jesus nga sa dili madugay, di na ko nyo makit-an apan sa mubong. Sa to? Apan sa mubong panahon,
Human sa mubong panahon, makita na sad ko ninyo. Galisod pa sila sabot ani sa una, mga igsoon, pero pagkabanhaw na ni Hesus, diha sila nakasabot. O labi na gining giingon ni Hesus, maghilak kamo og magminatay apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Naghilak gid sila og nagminatay sa dihang paantos o gilansang sa cross si Hesus o gilubong. Pero pagkabanhaw ni Hesus, grabe pod ang ilang kalipay hangtod karon. Usa sa mga kahulugan ani sa atong kinabuhi nga kining kasakit o kamatayon part gini sa atong panaw padong ngadto sa langit. So ayaw gyud og likay ang kasakit og ang kamatayon. Lingay mong tupad ing na ganahan kag kasakit og kamatayon ing na kono. Ganahan ra ka ana. Ato ginang hinumduman nga sa atong pagpanaw kuyog na sa atong kinabuhi ang kasakit ug ang kamatayon. Ang kamatayon kausara, ang kasakit magsige nagbalik-balik. Pero mas nindot nga bisag kausara ang kamatayon, himuon natong kadaghan. Ug unsaon man paghimog kadaghan sa kamatayon, magpraktis tag patay-patay. Ug unsaon man pagpraktis og patay-patay, ayaw reklamo sa imong kasakit. Tanawan ang patay. Di ba? Ang patay, di man na mo reklamo. Inyo mag-inay ng hayaon o tagpila ka adlaw, gahigda rin na diha ng lungon, kalisod, ana, posisyon na, wa kay lihok-lihok, way takilid-takilid, ana, pila ka kon, giabog-abuga na lang na dihang lungon, wa gi-reklamo ang patay. So muna, aron mo daghan ang kamatayon, magpraktis tag patay-patay. Haron inig abot na gyud sa tinuod nga kamatayon, master na kayo ta. Kanang dili reklamador. Lingay mong tupad. Ing di ka reklamador. Ing na kano. Di ka mo reklamo. Kana mga reklamador, hadlok nagkasakit, hadlok sa nagkamatayon, ug mo na'y hinungdan, magsige na taglalis. Reklamador ba? Ako nalipay kay ko na sa social media, labi na ning DYHP, magsige man nag-post diha, follow man ko ana nila sa Facebook o sa YouTube. Nakana gibalita nila nga pagkanindot sa nahitabo sa Cebu City kay ang outgoing mayor o ang incoming mayor nindot kay sila og relasyon, nagkasinabtanay ra gyud, malinaon. Pero sa probinsya ko no wap agyod magkahiusa na gubot-gubot sila anang ang unsa na supplemental budget nga ipapasar gyud ko no ana gi-propose ambot lang og unsa na siya ana bang ang outgoing musingit pa gyud niining transition period nga around 1 month nga maunta na ang pag-turnover, mag-discuss, mag-turnover tanan, muhimo pagyog bag-ong kaning agendum nga mao ang supplemental budget nga ipa-approve diha anang ani nga period. So normally dili gid unta na kay gawas lang og super urgent. Amo na ron ang komentaryo. Nagkalalis-lalis na ay board members na mo oppose, na say uban mo dipinsa. Wap sila mag-turnover ba? Naghisgot pa og bag-ong agendum or issue nga ilang sulbaron. Ang issue na unta karon is the transition, ang pag-turnover. Kung pananglitan dili ang incumbent maoy napadayon, it turnover ngadto sa sunod.
haron smooth basin og naapay dili makadawat sa resulta sa eleksyon. Kay sakit baya ang pagdawat sa kamatuoran nya, og dili ta mo reklamo tas kasakit, mangita gitag paagi to appease our pain nya. Usahay ang atong paagi sa pahupay sa atong kasakit, atong i-justify or atong gunitan ang nakapalipay nato, di nato i-let go nya. Kun mo kupot na taan ang nakapalipay nato, bisag angayan na giduntang i-let go, musamot ang atong kasakit, maapektuhan pagid ang uban. Example, imong bana moadto na sa silingan nya, gusto jud ka kay ang imong kalipay nga siya faithful gid nimo isip asawa nya, unsaon man gyud natintal man gyud siya ng inyong silingan, unsa man kuptan o i-let go. Kung mag-practice kag patay-patay nya, naasad maakabot nimo ang kalinaw, let go. Ingna siya, kung saan ka masaya, suportahan ta ka nya. Imo pag yung pakapinan, I'm just here for you. Awa imong bana, mubalik ra na sa ikog ingna, o ikaw gyud ang iyang pinakaslan nya, natintal ra na siya, mubalik ra na nya. Nganong mubalik man siya? Kay naaman ka nga anda mo dawat niya nya. In that sense, nagpractice na kag patay-patay, di ba? Way reklamo, gilingay mong tupad ingna. Sayon ra nimo ang pag-let go ingna. in English lang sa gamay ba ingna, sayon ra ang pag-let go ingna kana be. Oh, mga kusugay ang attachment nya. Maura ba na yung mag times 2 sa atong kasakit? Ako adjud ko ma-attach din sa parokya, og balhinon ko okay ra gyud, pero ako lang sang kaya na may transition, og naagi mo puli nako dinhi, og di gyud to paminaw ng atong request nga magpa-extend osako aron ma-settle ning bayronon. I-turn over lang po na nako ang 50 million haron bag-o na mo pari dinhi nya, kamo na sigig bayad anang 50 million og dawaton. Pero moingon sa dang pari nga ma-assign diri, ay di lang ko ana padri kay murag bugat makinastanan. Moingon ra sa ko, tagay lang ko enough time kay ako ning sitolon, di ti kahasolon. Kay ako kami may nag-approve ani nya, mao man ni siya gidali-dali namo kay ni take me sa kaning opportunity nga makaya. Ala sige, ako ning padayonog settle nya, ika-settle na pwede na ka mobalhin dire nya. Asa ka ma-assign adto lang sa niya ako didto, o ana no nya, ma-settle na to in kuan baron in 6 years. O sorry, ma-settle na to in 6 years. Igo na santing balhinay ana ra gud na sabot-sabot. Ano nga to maginang himuag dakong isyo og di sad tugtan moingon sa siya, sige padre ako kami lay bayad ana. Di magtagoy-tagoy kog lakaw dito, total naaman sad mong mubayad ana ra gud. Acceptance lang ba? Wala lay daghang isyu-isyu, tuga-tugag himog project kunya dili mahuman. Ay kinsa man say makatuo nga mahuman day na nato. Basta lang willing ta nga mo padayon. Mao na si San Pablo diri sa unang pagbasa, ilang gihimo ang pagsangyaw, pero wa man sila dawatas mga tao sa Korinto. Diin to? Korinto ba to? Wa man sila dawata. Wa gyud mamugo si San Pablo. Ning lakaw lang po siya, padayon lang sa siyag sangyaw dito sa unahan. Ciao, di man ka mo mudawat, di. Itap-tap ni namong abog sa mong tiil, padayon mi ngadto sa unahan. Ay pamugos, pugson man gina nimo nga mudawat na nimo nga di man gyud ka madawat na niya. Di ba? Mao na sakit man ang di ta dawaton, sakit Pero pag practice og patay-patay, dawata lang ang kasakit. Go through the pain without complaint.
Nya tagaan din kas Ginoo og kalinaw. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may tubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Kinsa man ning kanasuran, katawhan. Pasabot ang tao nga moduol sa Ginoo ug magsunod sa iyang kinaiya, nga mudawat og kasakit ug kamatayon, maluwas. Ug unsa may timaan sa kaluwasan, matud pa ni Kristo, mubura ang atong kasakit, mubanos dayon ang kalipay. Pero magsige tag reklamo, di kita mudawat sa kamatuoran, di ta mudawat nga mapaubsanon, ang mubo nga kasakit mahimong lifetime nga agony. Lifetime nga agony. Pananglitan, di ka mudawat sa imong naong, imong yung usbon, kada nimo tan-aw sa samin, agony gina nimo. Di ba? Hangtod na gyud ka mamatay, sige ra jud kag agony anang imong naong. Pero imong dawaton imong naong, nga mao gina imong naong, ikaugma, relax na ka. Kung di ka kadawat sa imong bana, nya mauli man ginas inyo, palahubog king dako, musuyo pag yun, kagot pangipon. Di lifetime yun. Kada uli di anasang pisti, ni anasang animal. Sige ra jud kag inana, balik-balik, sig balik-balik. Pero dawata di ba ikaugma na inig uli, mayingon ka, siga na sag mata. Magjok-jok na lang ka. Magkuang-kuang pa na nimo, magparahig-parahig pa na nimo, kagot pangipon ana. Nya masuko pa ka, dili na. Kinsa may naghatag nimo sa kalinaw o kalipay, pagdawat niya ang Ginoo. Ing kapader, sayop man sad na pader, kay kinahanglan magina nimo siya badlongon. Sige, badlonga, di ba magmaoy na bungkag na noon ang inyong balay. Hasta pagkablagom pa ng naong nimo, imo ng labkan, imo ng kupugan, na may magmuatras ng buangon man na. Bupay siguro, malungguan pa kasliog ana. Pero imo na siyang dawaton, muhapuha pa na, usahay, makapuntos pa ka. Nga naong Mao na, ang solusyon di ay sa Ginoo, ayaw kahadlok sa kasakit, dawata, unya, praktisig patay-patay, sa dili madugay, moabot dayon ang kalipay. Ang inyong kaguol, mahimong kalipay, matod pa ni Kristo. Ako naguol gud bitaw ko nga hapit na lang ko mularga wa pa gyud mahurot ang slat. Ati mo ni mahurot ka ni karong kutob June 1. Ang atong SBF dag na apay 2,675 ka slots, tag 500 pesos per slot. Niya ang atong GHDP na apay 17,885 per slot. Ka-slot. 100 pesos per slot. Mahurot pa ka ni kutob karong June 1, karong Domingo, di ko kasiguro. Pero mamalit mong tanan, hurot gini. So congratulations sa namalit. Pakpakan atong namalit, babe. Praise the Lord. Pero magpraktisan mong patay-patay, pasabot, di na mo mahinugon anang inyong tag 100 pesos o tag 500 pesos, inyo nang ipalit din inigmata na ko ikaugma, igtanaw na ko, zero naman lagi ni. Mayingon din na itong accounting, ang pader, daghan kayong namalit. Pila naman lang god ng 17,000? Di ba? Tag 100. Pila naman lang god ng 2,000? Tag 500? Kajutay rana, kung mag-practice lang tag patay-patay, kung maminaw lang kita sa awhag sa Ginoo. Nya sa may mahitabo kung ato gining paliton, moingon ba ang Ginoo nga ikaw nga ni palit, mag-antos gyud ka. Karon paghatag nimo, pagpalit nimo, imbis ipalit nimo imong personal nga mga gamit, imong ipalit og slot, mag-antos gyud ka. Pero inighatag sa Ginoo og sukli nimo, in a very short time, maka-amgog yung ka nga grabiha di ay sa ibaw sa Ginoo. Og mao nay common nga experiences
sa atong mga mamalitay slots ug sa mga taong nagsunod sa Ginoo. Ang mubo, ang kasakit, mubo ra kaayo, pero ang kalipay dili masukod. Ang kalinaw dili masukod kay gikan na gid na sa Ginoo. Muna ako dito, mobiyahe ko dito sa Amerika karong June 2, iampo lang sa ninyo nga maayo ang dagan kay niingon masad si Kristo diri, ang inyong kaguol mahimong kalipay sa uban. Basin pag malipay ang atong mga followers dito sa adto man kog Dallas, Texas, Houston, Texas, Sparks, Nevada, Queens, New York, Sacramento, California, Cerritos, California, Merced, California o Fresno, California. Kani mga lugar kinsa ninyo dihang dool-dool ani, hala, pag kontakay lang ta, i-message lang ko nyo din sa akong messenger kay magkontak-kontak ta dito, magkita-kita ta. Kana lang kung unsayngan anang ilang kuan kana ganing greet and meet, unsa to, meet and greet, may ana ba nga mga terms ba, si hi hello lang gud, kaon-kaon, apir-apir, unya palit-palit og slat. Amoro man nay atong kinabuhi. Pamagkita-kita niya ta diha pohon. Nya nasa ko'y isingit, nasa Hong Kong karong June 2, moabot ko diha alas 10 sa gabi, 18 oras ko mag-standby sa airport. Maabot ko alas 10 gabi, alas 4 hapon pa the following day ang akong biyahe straight to Dallas, Texas. Nya kung naay gusto ninyong mo-meet, ambot og unsao na i-message lang yapon ko basig na atay gamayng time to meet in Hong Kong. Di ba? Nindot yapon. Kapoy kay ning biyahe mga igsoon. Sa tinud-anay ako karon gahuna-huna nako putang kapuya gining biyahe. Pero mag-practice na lang kog patay-patay. Ug unsa may resulta niini wala pa ta kahibaw, pero kay sangalan man ni sa Ginoo para sa atong simbahan, di man ko mohunong sa akong ministry as priest everyday, do na gyapon ni nindot nga mahimo gyapon ning kalipay ang maong kasakit. Kasakit yun on my part. Kuwang ko sa pahuway, kuwang sa kan perming gamob ana hangtod pagbalik nako dire, gani pagbalik nako dire na say activity ini kagabi, mo pala pagbalik nako na dayoy activity kagabi, ga schedule na nako ambot og buhi pa baka ko ana, pero basta para sa Ginoo everything becomes better and best. Nang nindot kayo basta sunod gyud tas Ginoo, nindot ta. Sa Jesus nagsige na og pananghid sa iyang mga apostoles kadtong hapit na siya patyon. Ako sad mananghid sa ko ninyo pero dili ko patyonon. So karong sa dili madugay karong June 2 mobiya usa ko diri kadiyot, moadto ko sa Amerika. Nya mabalik ko sa dili madugay ika July 2. Pero di na mabalik, pasabot ana basig ni balik na ko ngadto sa amahan. So kasabot mo ana, giingon ni Jesus nga sa dili madugay, di na ko nyo makit-an apan sa mubong sa to. Apan sa mubong panahon, human sa mubong panahon, makita na sad ko ninyo. Galisod pa sila sabot ani sa una mga igsoon, pero pagkabanhaw na ni Jesus, diha sila nakasabot. O labi na gining giingon ni Jesus, maghilak kamo og magminatay apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Naghilak gid sila og nagminatay sa dihang paantos o gilansang sa cross si Jesus o gilubong. Pero pagkabanhaw ni Jesus, grabe pod ang ilang kalipay hangtod karon. Usa sa mga kahulugan ani sa atong kinabuhi nga kining kasakit o kamatayon
part gini sa atong panaw padong ngadto sa langit. Na. So ayaw gyud og likay ang kasakit og ang kamatayon. Lingay mong tupad ing na ganahan kag kasakit og kamatayon ing na kuno. Ganahan ra ka ana. Ato ginang hinumduman nga sa atong pagpanaw kuyog na sa atong kinabuhi ang kasakit ug ang kamatayon. Ang kamatayon kausara, ang kasakit magsige nagbalik-balik. Pero mas nindot nga bisag kausara ang kamatayon, himuon natong kadaghan. O kung saon man paghimog kadaghan sa kamatayon, magpraktis tag patay-patay. O kung saon man pagpraktis og patay-patay, ayaw reklamo sa imong kasakit. Tanawan ang patay. Di ba? Ang patay, di man na mo reklamo. Inyo mag-inay ng hayaon o tagpila ka adlaw, gahigda ra gina diha ng lungon, kalisod ana posisyon na, wa kay lihok-lihok, way takilid-takilid, ana, pila ka kon, giabog-abuga na lang na dihang lungon, wa reklamo ang patay. So muna, aron mudaghan ang kamatayon, magpraktis tag patay-patay. Haron inig abot na gyud sa tinuod nga kamatayon, master na kayo ta, kanang dili reklamador. Lingay mong tupad ing di ka reklamador ing na kano di ka mo reklamo kana mga reklamador hadlok nagkasakit hadlok sa nagkamatayon ug mo nay hinungdan sige na taglalis reklamador ba. Ako nalipay kay ko na sa social media, labi na ning DYHP, magsige man nag-post diha, follow man ko ana nila sa Facebook o sa YouTube. Nakana gibalita nila nga pagkanindot sa nahitabo sa Cebu City kay ang outgoing mayor o ang incoming mayor nindot kay sila og relasyon, nagkasinabtanay ra gyud, malinawon. Pero sa probinsya ko no, wap agyod magkahiusa na gubot-gubot sila anang unsa na supplemental budget nga ipapasar gyud ko no, ana gi-propose ambot lang og unsa na siya. Ana bang ang outgoing musingit pa gyud niining transition period nga around 1 month nga maunta na ang pag-turnover, mag-discuss, mag-turnover tanan, muhimo pagyog bag-ong kaning agendum na mao ang supplemental budget nga ipa-approve diha anang ani nga period. So normally dili gid unta na kay gawas lang og super urgent. Mo na ron ang komentaryo nagkalalis-lalis na ay board members nga mo oppose na say uban mo depensa wap sila mag-turnover ba naghisgot pa og bag-ong agendum or issue nga ilang sulbaron. Ang issue na unta karon is the transition, ang pag-turnover. Kung pananglitan dili ang incumbent maoy napadayon, it turnover ngadto sa sunod haron smooth basin og naapay dili makadawat sa resulta sa eleksyon kay sakit baya ang pagdawat sa kamatuoran nya og dili ta mo reklamo tas kasakit mangita gitag paagi to appease our pain nya usahay ang atong paagi sa pahupay sa atong kasakit atong i-justify or atong gunitan ang nakapalipay nato di nato ilitgo nya kun mo kupot na taan ang nakapalipay nato bisag angayan na gid untang ilitgo musamot ang atong kasakit maapektuhan pagid ang uban. Example
imong bana moadto na sa silingan, nya gusto jud ka kay ang imong kalipay nga siya faithful gyud nimo isip asawa, nya unsaon man gyud natintal man gyud siya ng inyong silingan, unsa man kuptan o i-let go. Kung mag-practice kag patay-patay nya naasad makabot nimo ang kalinaw, let go. Ingna siya kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Nya imo pag yung pakapinan, I'm just here for you. Awa imong bana mobalik ra na sa ikog ingna, o ikaw gyud ang iyang pinakaslan, nya natintal ra na siya, mobalik ra na. Nya nganong mobalik man siya, kay naaman ka nga anda mo dawat niya. Nya in that sense nagpractice na kag patay-patay. Di ba? Way reklamo. Gilingay mong tupad. Ingna sayon ra nimo ang pag-let go. Ingna ininglisa lang sa gamay ba, ingna sayon ra ang pag-let go. Ingna kana be. Oh, mga kusog kita ng attachment. Nya maora ba na yung mag times 2 sa atong kasakit. Ako adjud ko ma-attach din sa parokya. Og balhinon ko okay ra gyud. Pero ako lang sang kaya na may transition og naagi mo puli nako dinhi og di gyud to paminaw ng atong request nga magpa-extend usa ko aron ma-settle ning bayronon. I-turn over lang po na nako ang 50 million haron bag-o na mo pari dinhi nya kamo na sigig bayad anang 50 million og dawaton. Pero moingon sa dang pari nga ma-assign diri, ay di lang ko ana padri kay murag bugat makiнаstanan. Moingon ra sa ko tagay lang ko enough time kay ako ning sitolon, di ti kahasolon. Kay ako kami may nag-approve ani nya mao man ni siya gidali-dali namo kay ni-take mi sa kaning opportunity nga makaya. Ala sige, ako ning padayonog settle. Nya ika-settle na, pwede na ka mobalhin dire. Asa ka ma-assign, adto lang sa niya ako dito. O ano, nya masettle na to in, kuan baron, in 6 years. O sorry. Masettle na to in 6 years. Igo na sa ting balhinay. Rago na, sabot-sabot, ano nga to, maginang himuag na kong isyo. O di sa tugtan, mayingon sa siya, sige padre, ako, kami lay bayad, di. Magtagoy-tagoy, kukuglakaw dito, total, naaman sad mong mubayad ragon acceptance lang ba, wala lay daghang issue tuga-tugag himog project kunya dili mahuman, ay kinsa man say makatuo nga mahuman day na nato, basta lang willing ta nga mo padayon. Mao na si San Pablo diri sa unang pagbasa, ilang gihimo ang pagsangyaw, pero wa man sila dawatas mga tao sa Korinto. Diin to? Korinto ba to? Wa man sila dawata. Wa gyud mamugo si San Pablo. Ning lakaw lang po siya, padayon lang sa siyag sangyaw dito sa unahan. Siya, di man ka mo mudawat, di. Itap-tap ni namong abog sa mong tiil, padayon mi ngadto sa unahan. Ay pamugos, pugson man gyud nimo nga mudawat na nimo nga di man gyud ka madawat na niya. Di ba? Mo na sakit man ang di tadawaton, sakit pero pag-practice og patay-patay, dawata lang ang kasakit. Go through the pain without complain. Nya tagaan din kas Ginoo og kalinaw. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may tubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Kinsa man ning kanasuran, katawhan. Pasabot ang tao nga moduol sa Ginoo ug magsunod sa iyang kinaiya, nga mudawat og kasakit ug kamatayon, maluwas. Ug unsa may timaan sa kaluwasan, matud pa ni Kristo, mubura ang atong kasakit, mubanos dayon ang kalipay.
Pero magsige tag reklamo, di kita mo dawat sa kamatuoran, di ta mo dawat nga mapaubsanon, ang mubo nga kasakit mahimong lifetime nga agony. Lifetime nga agony. Pananglitan, di ka mo dawat sa imong naong, imong yung usbon, kada nimo tan-aw sa samin, agony ginani mo. Di ba? Hangtod na gyud ka mamatay. Sige ra gyud kag agony anang imong naong. Pero imong dawaton imong naong, nga mao gyud na imong naong, ikaugma, relax na ka. Kung di ka kadawat sa imong bana, nya mauli man ginas inyo, palahubog king dako, musuyo pag yun, kagot pangipon. Di lifetime yun. Kada uli ana ni anasang piste, ni anasang animal ana. Sige ra jud kag inana, balik-balik, sig balik-balik. Pero dawata di ba ikaugma na inig uli, mayong ka siga na sa mata. Magjok-jok na lang ka. Magkuang-kuang pa na nimo, magparayg-parayg pa na nimo, kagot pangipon ana. Nya masuko pa ka, dili na. Kinsa may naghatag nimo sa kalinaw o kalipay pagdawat niya ang Ginoo. Ingka pader, sayop man sad na pader kay kinahanglan magina nimo siya badlongon. Sige, badlonga, di ba magmaoy na bungkag na no na inyong balay. Hasta pa ka lagom pa ng naong nimo. Imo nang labkan, imo nang kupugan na may magmoatras ng buangon man na. Bupay siguro malungguan pa kasliog ana. Pero imo na siyang dawaton, muhapuha pa na. Usahay, makapuntos pa ka. Nga naong Mao na, ang solusyon di ay sa Ginoo, ayaw kahadlok sa kasakit, dawata, unya, praktising patay-patay, sa dili madugay, moabot dayon ang kalipay. Ang inyong kaguol, mahimong kalipay, matod pa ni Kristo. Ako naguol gud bitaw ko nga hapit na lang ko mularga wa pa gyud mahurot ang slat. Ati mo ni mahurot ka ni karong kutob June 1. Ang atong SBF dag na apay 2,675 ka slots, tag 500 pesos per slot. Nya ang atong GHDP na apay 17,885 per slot. Ka slot. 100 pesos per slot. Mahurot pa ka ni kutob karong June 1, karong Domingo, di ko kasiguro. Pero mamalit mong tanan, hurot gini. So congratulations sa namalit. Pakpakan atong namalit, babe. Praise the Lord. Pero magpraktisan mong patay-patay, pasabot, di na mo mahinugon na ng inyong tag 100 pesos o tag 500 pesos, inyo nang ipalit din inigmata na ko ikaugma, igtanaw na ko, zero naman lagi ni. Mahingo din na itong accounting, ang pader, daghan kayong namalit. Pila naman lang god ng 17,000? Di ba? Tag 100. Pila naman lang god ng 2,000? Tag 500? Kajutay rana, kung mag-practice lang tag patay-patay, kung maminaw lang kita sa awhag sa Ginoo. Nya sa may mahitabo kung ato gining paliton, moingon ba ang Ginoo nga ikaw nga ni palit, mag-antos gyud ka. Karon paghatag nimo, pagpalit nimo, imbis ipalit nimo imong personal nga mga gamit, imong ipalit og slot, mag-antos gyud ka. Pero inighatag sa Ginoo og sukli nimo in a very short time, maka-amgog yung ka nga grabiha di ay sa ibaw sa Ginoo. Og mao nay common nga experiences sa atong mga mamalitay slots og sa mga taong nagsunod sa Ginoo. Ang mubo, ang kasakit, mubo ra kayo, pero ang kalipay dili masukod. Ang kalinaw dili masukod. Kay gikan na gid na sa Ginoo. Muna ako dito, mobiyahe ko dito sa Amerika karong June 2, iampo lang sa ninyo nga maayo ang dagan kay niingon masad si Kristo diri, ang inyong kaguol mahimong kalipay sa uban. Basin pag malipay ang atong mga followers dito sa
adto man kog Dallas, Texas, Houston, Texas, Sparks, Nevada, Queens, New York, Sacramento, California, Cerritos, California, Merced, California, o Fresno, California. Kani mga lugar, kinsa ninyo dihang dool-dool ani, hala, pag kontakay lang ta, i-message lang ko nyo din sa akong messenger, kaya magkontak-kontak ta dito, magkita-kita ta. Kana lang kong, unsay nga anang ilang koan, kana ganing greet and meet, unsa to, meet and greet, may nana ba nga mga terms ba, si hi, hello lang gud, kaon-kaon, apir-apir, unya, palit-palit og slat, moro man na atong kinabuhi, magkita-kita niya ta diha pohon. Nya nasa ko'y isingit, nasa Hong Kong, karong June to, moabot ko diha alas 10 sa gabi, 18 oras ko mag-standby sa airport. Moabot ko alas 10 gabi, alas 4 hapon pa the following day, ang akong biyahe straight to Dallas, Texas. Nya kung naay gusto ninyong mo-meet, ambot og unsao na, i-message lang yapon ko, basig na atay gamayng time to meet in Hong Kong. Di ba? Nindot yapon. Kapoy kay ning biyahe mga igsoon. Sa tinud-anay ako karon gahuna-huna nako patang kapuya gining biyahe. Pero mag-practice na lang kog patay-patay. Ug unsa may resulta niini wala pa ta kahibaw, pero kay sangalan man ni sa Ginoo para sa atong simbahan, di man ko mohunong sa akong ministry as priest everyday, do na gyapon ni nindot nga mahimo gyapon ning kalipay ang maong kasakit. Kasakit yun on my part. Kuwang ko sa pahuway, kuwang sa perming gamob. Hangtod pagbalik na ko dire. Gani pagbalik na ko dire, na say activity ini kagabi. Mo pala pagbalik na ko, na dayoy activity kagabi. Ga-schedule na. Nako, ambot og buhi pa baka ko ana. Pero basta para sa Ginoo, everything becomes better and best. Nang nindot kayo basta sunod gyud tas Ginoo.